May adlaw mga idol, manghinaot na butas inyong mga mayang panglawas dihaon niya hinaot nga abtik niyong lawas permi aron manghimot ta pag panikay-sikay kada adlaw sa atong mga gimbuhaton. Lami kayong iluturon og kanang tinulang manok nga Bisaya kay ulan-ulan ba. Simple ra man kay pagluto ni manok nga Bisaya. Simple ra kay itong mga lamas, ahong, sibuyas, bombay, luya, itong gisahon. Saan tanadaan para lamiyang atong tinula ba ayun sa nailunod atong manok naghiwa-hiwa na marang simple ra kayo walay nang daghang langas ting pagkalamasa sa gula na ito nagsayuti pwede po kapayas ni misagol na basta nakikapayas lamiin kayo paghigap mo sa sabaw sa tinulang nga manok paninto nakaghinigop ana. Daghang salamat sa mga nisuporta dahil sa atong channel ha, sa atong Facebook page. Atong bago pang makalantaw sa atong video, paki-subscribe sa atong YouTube channel kan sugot impasamba sa atong Facebook page kan sugot. Butangan na nato ng tubig din atong ilunod dahil na natong hiwa nga sa yuti. Dayon, naalamin na kaya na siya. Isagol lang din ito kaning sagol tanang iyang atay kanang itlog kaning dugo sapil ko na siya luto kay sayang magkanaghilabay ra lami mag lami kaya kung paminaw ni mag lami kay kan tinalamiaw aso na ba dayon nato sa ni siyang takloban then pagkakuan na mo bukal man nag-usab akong ining gibutangan og kanang chicken cubes man akong gamit karon kay murag ganahan po ko nga lami siya ni ba lami sa chicken cubes dayon medyo kulang og sabaw adungagan po natin tubig kay arong daghan-daghan bara daghang gitag mahigop daghang po salamat sa mga nisuporta sa atong channel ha puro ta akong pasalamat ninyo daghang kay salamat sa sigig sunod ang atong Facebook page. Daghang kay salamat ninyo kay patuloy ng pagsuporta. Hindi kami ga-shout out ninyo. Hindi na kay ikaon og tinulang manok kay ulan-ulan ng panahon na. Daghan man manok diri sa mua. Kung mahabdan tag manok, pwede po ta mapalit rag manok. Pero na pa man, di isa ta mapalit. Di tugay pa na mahurot kay daghan pa man kayo. Nya luto naman gini klaro naman kayong luto na ato na ning ilunod din kamunggay pero gamay-gamay ra tag lunod di kay nato daghanon ato ra banta-bantaon nga igo-igo ra pod ba an kusog na kayong ulan mo nila may kay higop-higop aning sabaw ron kay kusog kay tingulan tugnaw-tugnaw pod diri na pero ang tanaw na ko gamay ra man kamunggay ihurot na lang gini para gamay-gamay ra man akong lantaw ihurot na ni siya daghang kayong salamat ninyo sa inyong pagsubaybay. Thank you.